Kini ang Atraka Balita 943. Dili kakumpiyansahan ang bagyong Odette sumala pa ni Engineer Dan Caber sa Pag-asa Negros Oriental. Kagapong adlaw nakiktigom ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa lalawigan sa Negros Oriental tungod sa ining pagsingabot sa bagyo kinsa muagi sa south portion sa Central Visayas ilabi na diri sa atong probinsya. Atol sa panagtigom gitambungan kini sa mga personahe sa sakop sa Provincial Risk Reduction Management Council kon PDRMC sa pagpangulo ni Mr. Adrian Sidilio. Usas mitambong si Engineer Dan Caber sa Pag-asa Negros Oriental. Matod pa niya nga karong Huwebes ug Biyernes ang lalawigan sa Negros Oriental ang makasailati kinig heavy rain o kusog nga ulan sa buntag sa adlaw nga Biyernes o ang ubang adlaw hantod ni Biyernes. Dugang pa ni Engineer Caber nga makasilati usab og flash flood tungod sa ulan o tungod usab nga adakong tsansa nga mahimong typhoon intensity. Sa isasab niya nga sa muabot kini og 180-220 kilometro mataga oras o manginaot siya nga dili unta ni maabot ingon ani kakusog nga masinati sa adlaw nga Biyernes kunog bang adlaw hantod Biyernes. Naka-experience ta 2012 kang Pablo, so karon 2020 kani si Odette, no, gahulga sa atua. So kinahanglan pangandaman nato ni siya, dili ta mo kumpiyansa. Typhoon intensity ni siya, possible kusog ang hangin, kusog ang ulan, possible gihapon ang mga flash flooding in some parts sa ato ang city as well as for the whole Negros Oriental. Kakasulod na niya sa far, gagamito na nato ang iyang local name na Tropical Storm Odette. Itaas ang tsansa na mahimo na siya nga usa ka typhoon intensity. Most probably kung typhoon intensity is moabot na siya og mga 118 to 220 kilometers per hour. So sana lang dili ta moabot ana. Expect nato nga Thursday sa gabi until Friday, no, sa buntag. Most probably naani siya sa may Central Visayas, particularly ang southern portion sa Visayas in which Negros Oriental. Naman tayo giingon nga cone of uncertainty is either northern portion of Negros Oriental or southern portion of Negros Oriental. Pero sa kadako sa iyahang diameter o radius for the whole Negros Oriental maka-experience of kanang heavy rains. As of now, nakikita nato no na wala siya chance. She will continue kanyang westward na direction. I-maintain niya ang westward to west-northwestward na direction. So there are no chance talaga na musimang siya. Pero as of now sa atong model is wala pa karon. Ang ako lang gihangyo sa katawhan no is be prepared. Paminaw ta unsa ang mga gihatag nga information from reliable sources like Pag-asa and other agency na makatabang ka nato. Maging alerta for possible na mga hazards na masinati nato kaning padulong weather disturbance. Kini ang Atraka Balita 943. Si Engineer Dan Caber sa Pag-asa sa Negros Oriental. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.